Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguulo kabudlay og ipabot ang inyong mga mainitong panibaya dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Mga kapaglaong, once again, you are watching Panimbaya sa Kabuntagon live here in Hope Channel Studio, located 3rd floor of SPUC Building, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. And you may call or text us on the numbers that are flashed on your screens, and you may contact us on our Facebook page. Og atong mga higala abroad kamo magatan-aw sa atong live streaming link kana nga makita sa atong mga screen.
Kami diri sa Panimbaya sa Kabuntagon, among ikalipay ang pagpaabot kaninyo sa mga mahinungdanong mga impormasyon nga maghatod kanato og paglaom og kalipay sa atong mga kasing-kasing. And mga awit sa Kabuntagon ang atong O makauban nato ang Kabuntagon Wing. atong makauban ang Hilltop Voices nga naa karon makauban nato sa atong harana sa Kabuntagon. And it's more fun with young people. Kay atong makauban karon ang mga batanon nga gikan sa nagkalain-laing parte sa Mindanao sa atong church bulletin. The benefits of water, ato na siyang masayran og may balan unya sa atong health bits. Dayon, kinsa katong tao nga nanghunaw sa iyang kaugalingon kay gusto man sa mga tao nga ipalansang sa krus si Ginoong Hesus. Ato na matubag unya sa Bible Bits. Og atong makauban ang alagad sa Dios nga gikan sa Southern Mindanao, walay lain kundi si Pastor Dini Lupingko. Let's train our kids para makabasa sa atong mga Bibles and let them learn sa atong mga memory verses sa atong kids station. At tangi ang dugang pang mga impormasyon or inspirasyon. Busa pakig-uban kanamo dinhi lamang sa inyong kapaglaom sa matag adlaw Sabado ang Panimbaya sa Kabuntagon. Kita mo na ba ang resulta sa sala na hinuklugan na banimo kung asa nakakaroon? Nagkaglagan na banimo nga ikaw nawala. Ayaw magduha-duha sa Jesus ang imong igala.
kalipay. Pag-alaga, yun nga pag-alaga, ang kinahanglan sa Diyos karon kalautan. Ang mulahot ay sa pag-alaga, mangutalon nun kalipay. Kristo. Hilltop Voices. Una sa tanan, kami sa Panimbaya sa Kabuntagon, please Pastor Mike. Kami sa Panimbaya sa Kabuntagon, nagpasalamat sa inyong pag-ani o pag-arana sa among viewers. Anyway, busa karon among ihatag sa inyo ang chance para i-greet ang inyong mga, or panimbayaw ng inyong mga kauban sa panibalay. Dayon pasalamatan kung naman may mga sponsors or invite po natong viewers para mabisita sa Hilltop Church. Let's begin with you, ma'am. Yes, manimbaya ako sa akong lola Felesa nga naa sa balay karon nagtan-aw together with my cousin Carl og sa Buyaris family, Pantinopolis family, Ibalis family, Javier family and Lagunday family. Hi there, happy Sabbath, and to Gaisano youth workers, especially to my cousin Joveline, happy Sabbath. Brother? Sir? Sir, ma'am. Ay, may buntag sa tanan, ako panimbayang akong pamilya, akong asawa, ug akong anak nga si Clint Jan, ug Jan Gladden, ug akong Uncle Romaldo Soyom sa Maynila, ug sa mga kung lolo diya sa Upol, Kalit family, Abindan family. Salamat. Okay, thank you, sir. And Okay, ang good church morning elder. and happy Sabbath. Akong ipanimbaya usab ang tanang membro sa Hilltop Rainbow Association. Daghang salamat nga sa diin sila usab magatambong sa maong association nga paghimuon karon nga Sabado. So, ipanimbaya usab nako ang tanan nga mga katawhan nga nagahimo sa pag tan-aw niini nga programa Panimbaya sa Kabuntagon. Alright. Again, Hilltop Voices, thank you for coming over. Anyway, mga kapaglaw, let us all discover the benefits of water para sa atong lawas together with Miss Leila karon sa atong Health Bits. Thank you. Maing buntag kapag laom, welcome to Health Beats. Giuhaw ka ba? Ang pagkauhaw isa ka ilhanan nga ang atoang lawas nagkinahanglan og tubig. Apan adunay pipila nga naghuna-huna nga ang pagtagbaw sa kauhaw moinom og soft drinks. Ang soft drinks mga higala dili makatagbaw sa uhaw. Matud pa sa kadaghanan, ang sinugdanan sa kinabuhi tubig. Next to oxygen, water sustains life. Pero daghan nagbaliwala niini. Ang tubig, isa ka nutrients nga gikinahanglan sa ato ang lawas ug aduna siya'y nagkalahi-lahi nga function. Una, ang pag-inom sa tubig magadala sa mga nutrients ngadto sa tanang bahin sa ato nga lawas. Ug ang tubig usab magahakot og mga hugaw pagguwas sa atong lawas. Ug ang tubig makapadanlog o makalubricate sa ato ang mga kaluthan or joints. Dugang paniana, ang tubig kinahanglan sa mga tawo nga adunay arthritis. Ug ang pag-inom sa tubig pamaagi nga natural sa paghupay sa labad sa ulo. Og ang pag-inom usab sa tubig magahatag kanimo og maayo nga buot or good mood. Og pag-inom sa tubig usab malikay kanato sa pag-form sa mga hormones og makalikay kanato sa UTI or urinary tract infection. Drink at least 8 to 10 glasses of water every day. And water has no calorie. And the best time to drink water is when you don't feel thirsty. Kani ang inyong higala, si Miss Laila nagaingon, Jesus is the source of living water. If any man thirst, let him come to him and drink. Be healthy. It's a wise choice.
It's more fun with young people and it's more fun diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Here with us this morning ang atong mga maabtikon nga mga batanon, mga gwapa o mga ambunga mga batanon. Atong gi-welcome on the show. Here we have Charlie. Good morning, Charlie. Good morning. Okay, thank you Kayo for being here. And Daprel. Okay. Nervous gamay si Daprel and Abner and I call him Abby. Good morning, Abby. Good morning, Ma'am Charm. Okay, and Elaine, good morning. Good morning, Ma'am Charm. Okay, thank you kaayo sa inyong time nga inyong gispend karon diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Charlie, let's start with you. Asa ka gikan? Akong lugar, gikan ko sa North Cotabato, yung probinsya sa North Cotabato. Then ang ako ang municipality is Libungan. But actually, ang ako ang church is Bagger Church. Nabilong na siya sa Bigkawayan District, mission sa SMM. Wow, so thankful kayo may nakaabot kag kagayon di araw. And Daprel, asa ka gikan Daprel? Yes, ako gikan ko sa Zamboanga, Sibugay. Mag-greet ka karon sa itong mga viewers. Yes. Maggamit ka og sa bakano. Dili ko sa Dili ka. Bacano. Okay, Bisaya sa na ko. Zamboanga. Okay, and Abby, asa ka gikan? I'm proud to say that gikan ko sa Cagayan de Oro, there is Home a base. city of gold and friendship. Wow. So, there is ato ang conference sa North Central. Central Mindanao Conference. And Elaine, asa ka gikan, Elaine? I'm from Davao City po. Davao City. So, ang unsa inyong reason nga nag-anhi mo sa Cagayan de Oro? Abi? Niyan Ay no, ko- gianhi, diri na magkakagikan. Yeah. Ayaw na ka. Dito ka kang Elaine. Nag-ani ko diri for this training sa OE, which is a 1 year in mission. Kamuta na nag-anhi for this OYM nga ginatawag 1 year in mission. Unsa day ni 1 year in mission? Let's have Charlie. 1 year in mission, initiative ni siya sa ato ang church, sa Seventh-day Adventist Church, nga kung sa diin i-train ang atong pamatanon to be a missionary in urban city, for example, kaning Cagayan de Oro City. So mahimo tang missionary dira kay lahi man ang approach sa dito sa rural and sa urban communities. So in short, mura program ni siya nga gi-build sa atong church, I mean, gi-organize sa atong church og naa ni certain nga mga objective. I mean, naa ni siya mga katuyuan. Okay, kisay mo discuss unsa ni about ang OYM ug unsa man gyud pinaka-core ani ninyo nga gusto ninyo dalon ngadto sa ubang tao. Abi. Kining oye, ma'am, nindot kay ni siya nga program no sa atong church tungod kay usa ni siya kapamaagi nga ang mga pamatanon ang tuang mga kusog no tungod kay dili na mo gusto permanent pamatanon. Maabot ang panahon nga mahutdan na gyud ta kusog kung matiguang na ta. So while we still have the energy that we have no atong gamiton siya para sa mga maayong butang labi na gyud sa pagtabang sa mga komunidad nga naa sa syudad. So naaghantag mga ma-reach out diha pinaagi sa mga community services og pag-share pod sa pulong sa Ginoo og sa bisan unsa nga mga pamaagi, mga ginagmay o madinagko nga atong mapakita nga nag-care ta para sa ilaha tungod kay gikinahanglan man na natong tanan. Okay, Elaine, for you, before you came ani nga training, unsay naa sa imong una-una about aning OYM? Actually, first na kong na-heard ni sa ang UYM is sa Indonesia. And then, here comes nga one of their pastors sa Davao Mission offered me this kind of opportunity. Kung nga, sige, why not? Although, wala dyo kabalo all about sa OYM, no? Pero, murag heartily nga, gusto dyo ko mo join. It's because it's a mission for us, no, as a youth. No? What is this mission di ay for you, Daprel? Unsa ning mission nga ginaingon ni Abby, ginaingon ni Elaine, no? Unsa man dahil yun nga mission nga kinahanglan ninyo i-accomplish? Sige, Daprel. Okay, kani siguro nga mission sa among pag-orientation, mo ni siya ang mission nga makatabang mi sa mga urban mga batanon, makatabang mi In short, mga sa- batanon diri sa syudad. diri sa syudad, Okay. yes. Then makahatag po mig inspiration sa mga batanon, makatabang mi sila nga mag-grow into Jesus. Charlie, unsa man imong mga preparation nga gihimo sa imong self before you came sa Cagayan de Oro and before you had this training sa OYM? Actually, ang preparation niya, kung gipreparahan kung dito po ko sa mua. Pag-ingon sa mong pastor nga, Charlie, ikaw among buhaton nga delegate no, for the OEM dito sa may Cagayan de Oro. So, kung giprepare ko, pastor, sa akong i-prepare,
murag na hilom din ako, I'm going to prepare myself. Akong kagalingon dyan, akong kinahanglan i-prepare. So wala lang, nag-prepare lang ka imong mga things and Things nga ka ng personal belonging, ka ng mga sina, siyempre natural na dyan na. Kay. But imong preparation inner, unsa imong mga gipang prepare sa imong self, gyud. Gi-prepare na ako ang Gi-prepare nimo nga dapat 1 year ka. It's because 1 year in mission. Gi-prepare nimo yourself nga 1 year wa kay trabaho ana. Nga di ka magtrabaho, wa kay earnings, ana. Gi-prepare nimo imong mind. Prepare ang mindset, then ang kamingaw po sa pamilya, siyempre layo, good. Oh yes. Oo, Ug siyempre, ang kamingaw pod sa imong sweetheart. murag apil na po na siya. Okay. Ikaw po, Elaine, na pag kay mga personal nga preparations. Yeah. Especially spiritually dyan na ma'am. Pinakauna dyan na prepare dyan yung self spiritually. What is this OYM training will give you, Abby? Kining OYM training maghatag ni sa amo agyod no og ang dili magid na mo makuan nga magrabe gid kay mi ka-equip ang gikinahanglan nga ang amo ang mga kasing-kasing no maandam gid siya bisan unsa ang mga problema moabot sa field tungod kay dili nato malikyan nga daghan gid kaayo moabot ana ang mga unexpected amo na gid ang gi-expect para nga ma-ready na gid mi para ani nga mission. Okay, ma-ready na gid para ani nga mission. And I guess kani nga mission, mahimo mong friends sa atong komunidad. Okay, unsay imong gusto ma-achieve after this training, April? For me, ang akong spiritual life, andyan ako siya, ma-mold ko, ma-strong pa ko. Okay, ma-mold ug ma-strong. Ikaw, Charlie? Sa ko ang gusto ma-achieve diri is to be more closer to God. Kaya siyempre, usay ba sa itong pagkatawanan, mulayo ba yata? Why do we need closer to God, Elaine? To become matured, ma'am. To become mature. As a young people, why should we trained? I mean, nganon dapat i-train man gyud ta nga mga batanon. Taha kay apil pa ko sa inyo. Okay. Nganon kinahanglan man ta i-train, Abby? Tungod kay kita mangod we tend to kana bitaw mo rebel tungod kay ang hunahuna sa mga pamatanon lahi pamangod na siya. We think nga other people, especially our parents, do not understand us, unya mo rebel din ta sa ilaha, unya gakahitabo gakahimo na yun ta mga problema sa ato ang komunidad. So this is one of a very good program para nga kitang tanano maggamit kita para sa maayong nga mga butang. You told us kaganiha nga kining OYM is a training for you to serve the community, to become a friend to the community. And then why should youth be given a chance to serve? Charlie? Sa atong kinabuhi, sa kada division sa atong kinabuhi, pagkabata, pagkapamatan, pagkatiguang, natay lain-lain yung mga planos kinabuhi. I like that division sa kinabuhi. Sige, go Charlie. So karon, sa kada division po, naglaylahi po nagkusog, naglaylahi po panahon, naglaylahi po mga ansa. So kami mga pamatanon, na may kusog, napod tayo ginatawag nga panahon, pero ang problema wala may kwarta. So, yeah, it's a reality. Okay. So karon, ang among kinahanglan nga igididikit ang kaugalingon, hindi lang ingon nga wala mo gay oras. So it's because gugma naman Ginoo nalipay mi kay tungod na bunag mi kining kalibutan, then we're going to dedicate pasalamat po sa atong creator. Wow, very well said. Elaine, describe yourself as a friend. One word. Kamutanan ha? Okay, unsa ka as a friend? Unique. Unique ka friend. What makes you unique? Tagad sa one word na naman kong gingon. Si Elaine. Okay, Abby. Di pa ka-describe si Elaine tungkol sa iyong ka-unique. Sige, Abby. Ako gyud kanang medyo gyud ko na ay pagka-strict gamay. Okay, strict nga friend. Okay, April. Kind? Kind nga friend. Charlie. Jolly. Okay, jolly gid siya nga friend. Well, nangutana ko ninyo, Ana, tungod kay muadtuman mo sa atong komunidad. And you will be there as their friend. So, diverse ta nun, ay kind, ay jolly, na ay strict, og na po unique nga friend. So, mga kaigalaan, among mga kauban niya, mga batanon, nga naa diya sa itong mga palibot, consider them as your friends. Na ay unique, na ay kind, na ay strict na friends. So, kamo na lang magsinabot niya. Oh, talking about friends, i-greet na ninyo inyong mga friends. Let's have Elaine first. Okay, maayong buntag kanyang tanan no, o maayong adlong ipagpahulay. So, among ginahangyo sa inyong mga viewers nga i-appeal mi sa iyong pagampo. Okay, Abby. Okay, so i-greet na ko ang
mga batanon sa Dansulihon og there sa NCMC or North Central Mindanao Conference og ako nagalaom no nga magkita na kita sa field kay grabe ni kay ko excited nga magkahigalaan na kita no grabe mo na ako ang gidahom na kay kayo. map, ka-wrote niyo. Oo, na. Sorry, Carmen, dito ko. Oh, mao na siya ma'am. So excited na gid kay ko nga moadto na mi dito dahil magkahimamat na gid mi sa ako ang mga Okay. new friends nga umalabot. Okay, welcome ang mga new friends. Kini, ang kind friend. Sige, Daprel. Go, Daprel. Hello, good morning, happy Sabbath sa tanan. Friends, excited na mi nga mato diya sa inyong lugar and I hope nga welcome ra pud mi sa inyo ha. But welcome gid sa mga gwapa. Oh. Nag-twinkle-twinkle ang mata. Let's have Charlie. By the way, pasalamatan na ako o ginagreet na ako ang mga friends na ako from Italba District, the Everlasting Triumphant and Light Bearers Association. And about sa itong mga friends nila sa may syudad, kaning excited namin nga makipaghimamat kaninyo o kanang gusto po namo ma-friend, dili lang friend lang dili nga city, kundi friend until the second coming. Thank you so much, OYM. I hope nga you will enjoy your stay here in Cagañaro and you will enjoy your training. Mga kapaglaom, mubalik pata diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. Dili na maglangay-langay sa atong kinabuhi. Kay kini mo labay lang, niining kalibutan. Magmaisugod ka sa pabarok sa pagsulay. Kay maangkon mo ang kadaugan niya. Si Jesus ang piliyon ka. Maangkon ang matuod nga kalipay. Kung piliyon ka, dili mabalaka. Kay siya ang iya, ang manluluwas ka. Ug atong higala. Kung ikaw magduha-duha sa pagpili ko kaniya, susun o higala, pamagdion mo siya. Magmaisugon ka sa pagsunod sa pulong niya. Kaya matuod nga kalipay, diha lamang kaniya. Jesus ang piliyon tayo. Maangkon ang matuod nga kalipay. Kung
Maayong buntag mga kapaglaom. Aniano sab kita palibot sa areas Cagayan de Oro City. Alang sa atong Bible Beats. Pangutanon na sab nato ang atong mga kahigalaag kapaglaom. Kung si kinsa katong gobernador sa diha nga giatubang si Jesus kay lansang sa cross unya siya nang hinaw. Wala gid siya miapil-apil. So atong pangutanon na atong magkapaglaom kinsa to nga gobernador. Tara, review na ta. Kaila ka atong gobernador nga sa diha nga si Jesus giatubang niya nang hunaw siya nga bahala na mo na wa koy apil ana. Inyo na kamo ang ilansan si Jesus wa na koy labot na kaila ka atong nga gobernador. Si Judas. Paloan na. Pwede ka ma-interview? Sir, disturbo kung mo gadali interviewon ti ka. Ila ka atong gobernador nga sa diha nga si Jesus giatubang siya didto kay hukman siya nga ilansang unya nang hinaw siya siyang kamot nga wa di na siya maging labot kung ilansang ba si Jesus o dili. Kaila ka ato? Murag nakatanaw ko na sa sine o murag nakabasa ko Bible pero nakalimot ko. Tagaan ka o clue nga leader. P. Ponso Pilato o saan na? Good morning. Good morning. Mag-interview ko sa inyo, ma'am. Sige. Sige, ka, ma'am. Mag-interview ko sa inyo. Poncio Pilato. Nga naman nga nang hinaw man to siya. Tungod sa kwan. O kagustuhan sa mga tao. Sayang garbo aron dili siya manginlabot. Mao nang hinaw siya. Poncio Pilato kay iyang kuan lang iyang garbo gigamit niya iyang garbo dili siya gusto nga igo ra siya nang hinaw kagustuhan sa mga tao nga ipalansang sa cross pero tungod siyang garbo kay siya may gobernador mo nang iyang gisunod ang mga tao nga ilansang sa cross si Jesus Christ. Si kinsa tong gobernador nga sa diha nga giatubang si Jesus sa iya ha nang hinaw siya nga di na gid siya maglabot ana nga ilansang ba si Jesus sa cross kay Lakato. Ponso Pilato. Nganong nang hinaw man si Poncio Pilato? Traidor man siya. Lagi traidor. Siya may gibetrayed kang kuan Jesus. May buntag. Diturbo ko niyo kadali. Ay siya ayaw pagdagan. Ayaw pagdagan. Dali kayo, sige na. Good morning. Good morning. Pwede ta mo ma-interview, te? Sa Hope Channel. Kaila mo atong gobernador nga giatubang si Jesus kay lansang siya sa cross niya nang hinaw siya nga dili na siya magilabot. Ang mga tao na mo desisyon nga ilansang si Jesus kay Lakato. Kuro ba ka familiar? Nalimot naman ko. Ikaw Miga. Malupod ko kaila. Agin na ba ni? Ikaw Miga. Sige. Wala ko kaila. Dili po Wala problema taga Bukidnon basta about sa Bible man ni siya. Wala gud may idea. Wala. Sige ana, gwapo na siya. Nagsalapit-salapit kasi mo po. Kaila ka atong gobernador nga nang hinaw siya pag-atuban Jesus kay lansang siya sa cross. Kaila ka atong nga gobernador. No, lo. No, kaila. Kayo na kaya kung pangutana nga ang tubag wala kaila. First letter. Nahay kuan? P. Second letter. Filimon? Mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang atong mga kapaglaom sa diha nga gipangutanan nato sila si kinsa katong nga gobernador. Walay lain kundili si Poncio Pilato. Dugang nga pagtuon sa balaan kasulatan, makita kana sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 1 ug sa Lucas 23 bersikulo 1 ug 2 ug sa Juan 18:28 ngadto sa 32. Dugang nga pagtuon aron ato masayran kung unsa gyud ang istorya ni Pilato sa diha nga nanghinaw siya sa diha nga ilansan si Jesus sa cross. Nga wala na siya magilabot.
So ato nang basahon atong sayron sa balaan ng kasulatan. Good morning mga kapaglaom. Aniano sabta sa ato ang segment ang Good Morning Pastor. Atong makauban karon ang maaptikon dasig nga pastor sa Southern, Pastor Denny Lubingco. Good morning, Pastor. May butag, Pastor. Okay, so Pastor, Ayaw mo may nag-ibiyayaan si Pastor. layo pa. Asa magini nga part ni imuhang district, Pastor? Pwede na mo ibawan lupin na sa atong mga viewers. Sa part sa Southern nga mission, kini siya lapit ni siya sa Cotabato City. More or less 92 kilometers from Libac going to Cotabato City. Layo. So, kung din akong gikwinta mga 415 kilometers. Wow. So, ay mo distrito, Pastor, gikompose na siya pila ka churches. Mga 24. Uy, daghan di ay. Yung tanaw mo, Pastor, kayo nawing kung ang majority ba sa mga tao dito, Muslims ba? Na iyang giingon mo, no, mga 85% daw sa iyang distrito, Christians. Na-surprise ko kay Sultan Kudarat. Oo niya, medyo... Kani Pastor, kanang part na siya dito, bukid ba na siya or unsa kanang ang area niya, bukid or patag ra ba ng area? Kompleto na siya. Naay bukid, nahapoy patag. May dagat sa kompleto na siya. Pastor, para sa among wala pa nakaadto dito sa imong distrito, sa Sultan Kudarat, pwede ba nimo i-describe kung unsa ng lugara ang iyang economic dito? Ang mga katawan din kung dito ta sa bukid, kape, na sila yung mga mais mo maginig sa bukid. Kapihan ilang farm? Unya na po dito kanang mga dagoma gamay pa kayo. Unya dito sa patag, negosyo og dagat. Pastor, kanang Sultan Kudarat, medyo bugnaw din na siya nga lugar. Kung dito ka sa par sa bukid, bugnaw po dito. Basta Okay, bukid. kanang kape wing. Mahilig na siya sa bugnaw. Sa bugnaw na siya. Nag-istorya mi ni Pastor kanina nagila-ila mi. Nya nagkauban din sa akong lolo dito sa Davao sa Tagum sa una. Sa ilang Iyang ministeryo. lima na akong lolo. So Si Lucio. Si Lolo Lucio na ako. So Pastor, mong tanong ko pila ka tuig na ka nga nahimo kapag pastor? Sa itawag na ko sa ato ang church, nano ko sa 14 years. 14 years. Oh, the 14 years niya, Pastor, ganihan ka sa, sa dire sa syudad para nakaibisitahon or tungod lang gid ani among Panimbaya sa Kabuntagon? Ang una, niani ko din tungod sa progress sa atong church nga nag-upgrade ang atong mga pastors. So nako din schooling ko. Pastor, di ba na-assign man ka sa Davao Pod? Unsa may kalainan sa karon nga naka dito sa lugar sa Cotabato o karon tung naka sa niagi sa Davao? Taga Davao ko, Ay, ako wala sa ka Tagum na. City. Davao ni siya, Unya ang lolo ni Adaawing, kauman gining layman. Dugay mga siguro di ba sa 10 years diya sa dugay Tatago. gid eh. Then pag eskwela ko sa Mountain View College, pag-graduate na ko sa theology, nag-apply ko sa Southern in the mission. Mo nang nako sa Southern, nako dito sa Abi niyo, Pastor, kaning 14 years, klase-klase Dugay, na mo na sa gubang anay mga problema sa imong church elders, mga churches pod. Now, Pastor, gusto na masayran kung unsa tong pinakalisod nga problema o anyway imong gyapon na overcome pero sa tamang sa Ginoo unsa man tong naglisod jud ka, challenges nimo ba, most difficult part being a minister? Ang problema sa atong churches is natural na siya. Di ka na siya Part mawala. sa ato ang ministry. Pero ang ako ron nga gina-focus sa ministry is about the personal involvement when it comes about the evangelism. Yes. So mo ni nag-struggle ko tungod kay ang atong church as a whole na focus ta sa contribution of money or dili kayo ang personal involvement. So, Wala kayo ang kailang time. Yes. Yes. That is why ako ang gauge sa ron nga paano sila nga mabalik nga maghatag po sila time mahitungod sa evangelism. So gyud sa nimo to pagsulbad, Pastor? Before ang IAL program nga nag-ano sa ato nga church. Again, sa nga program? Itong IAL, naghimo ko o gitawag og 3Ps. Personal preaching program. Kung na 4-piece, na 3-piece. Muna yung content sa 4Ps. So, in short, ang personal preaching program sa winners, nag-isgot na siya nga ang mabidirin, mugahin yung time. Yes. Sa matag simana nga mag-atog yun sa palibot. Wow. I-share nila si Jesus, sumala sila nahibawaan. Which is nice, no? Personal preaching program. No, may-involve yun ang uban. Okay, so, kumusta man atong mga kaigsunan dito, Pastor, na participate ba sila sa imuhang nga gihimo nga program? Sa pagkakaroon, di pa ta makaingon nga daghan ang nag-participate kay pila ka tuig yun nga Ay, bago pa na siya nga nag-focus program, ta sa Pastor? support lang sa mga kwarta tingali or prayers. Pero doon na pipila ka bukron nga nag-attend. Kana yung 3-piece, bago pa lang na siya na-establish. Gani karon usad din sa tuang
niya din nag-anon agoda. O katong gikan Jinsan Ang iyang to. mama ana, ug iyang papa nag-participate anang program. Wow. Og sila mismo nakaingon gyud nga nagpasalamat sila nga tungod anang program kabalo sila mag-Bible study. Sila po mismo, Yes, no? kaya gigamit na ko Nadasig. dito Bible lang og lagda. Lagi kay ingon lagi sa mga layman pod nga ako nakauban dito sa among church. Dili lang daw kuno sila magpadasig. Sila pod mismo while ga Bible study gakadasig pod Unya sila. nang nindot pa gyud kay sa imong nga part mabag-o ka. Exactly. Mas maduol ka sa Ginoo. Yes. Mabag-og yun, dili kay oras lay bag-uhon. Bag-og yun ang kaugalingon da. Exactly. Kay naay panultihon mingon lang, bago na ko pero oras naman may bago. So, mao na siya nga bago gyud pastor. Na pastor, kaning atong mga kaigsoon na ito, ang nagtabang man no. Ang mga kabatanunan on the other hand, unsa pod imong programa para sa ila? Sa wala pa ko nasad sa libak. Na dinhi si Sierra aside ko sa kulaman nga part sa Sendro Aquino. Nag-focus ko sa mga young people. Ako sila gitabangan paano sila makawali sa public, kada club study sa mga panimali. Ako sila ginaubanan. Oh, 3-piece gapon ang ilang programa. Nga gapon ang pamaagi. So, pero ang mga young people nga nag-support ani, kabalo sila mawali gani karon bisan sa part sa South Cotabato, daghan na dito yung nagawali sa public. Ang nindot na pastor kay dili lang kay atong mga tigulang, apil ang mga kabatanunan involved. Talking about kanang dito sa Sultan Kudarat, asa ba gini siya nga side pastor kay ug dirita Jinsan dagat naman diri nganong dito So ito lagi ng geography wing. Oh, dito dapit nga side sa sa Cotabato, dito na likod sa Cotabato na siya part pastor. Dili po sa likod sa coastal area man gud siya. From Cotabato Libak going to Jinsan, moagi ka sa dito kaagi sa Kiamba. Libot na siya coastal Actually, area. pastor, dili kay ko imagine no pa ko kana. Ikaw lagan kay ka ba? Dako gid ang area. So layo-layo pa ginagikan sa area ni pastor niya. Maadto sila sa Jinsan man ang mission ninyo. Jinsan layo-layo. So pastor, naa ba kay mga greetings sa imong pamilya, sa imong mga kauban diri nga mga pastor nga nagmasteral? Mga kahigalaan. Mga kahigalaan na to. Una sa tanan ako ang i-greet ang ako ang mga kauban sa Amen. Baga pastor nga Edmond Bobo ug pastor Alan Carolino nga kauban ako sa niya dinhi uban sa mga pastors nga nag-schooling karon og sa ako pud nga pamilya. Sa ato og sa ato ang mga higala sa Tagum, makita ta nila pastor, makita ta so, sa Tagum. sa Tagum ingon nga na ako diya gidikaran karon, ako magkaigsunan o nga ako kababata na sa Tagum. So happy Sabbath. Okay, maayong adlaw. Daghang kayo salamat pastor, pero dili pa sa ka kanang mo buhian. buhian kay napataon niya kuyog pa kanamo. Imo pa yung apuan dayon ang dear Apuan Panimbaya pa no. Anyway, si pastor mga kapaglaom dili pa na siya mobiya, pero karon atong iandam atong mga kabataan Pero ang ilang mga Biblia. Okay da, pero napatay isa piporta sa dito. atong Sorry kids jud kayo. station. Unsa ba to? Mo na puso. Puso ni siya. muli na sila Pilipinas, pero may muli na problema. sila. Go. Okay. Go. Okay, mga kapaglaom, otro atong mga kabataan ato nang iandam atubangan sa atong mga TVs karon tungod kay karon mao na ang Kids Station. Second Timothy 3 verse 16. All scripture is given by God and is useful for teaching and showing people what is wrong in their life. And we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe
that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon sa atong segment, Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, graduated ko sa college ug usa ko ka church sa usa ka church school, and I am a nurse now, a believer and faithful sa akong pagtuo. Og nakauyab ko og usa pod ka among higala dito sa church, and he was 5 years older than me. I thought lucky ko to have him as my lifetime partner and thought he was a gift from God. Kay active siya sa church og nag-eskwela pod siya sa theology. Our relationship lasted for 5 years, but I broke with him because I was emotionally abused. Kay maot kaayo siya og batasan. He was possessive, demanding, and he wanted me to plan for our future wedding because he had no money to spend for it. But ang pinakasakit, gusto niya maglibot akong world sa iya. I noticed his bad attitude, but I thought ma-change na siya. But misamot na noon siya. I decided to break up with him kay na ako'y nakita na I wasn't happy with him anymore. I supported his ministry, but I broke up with him. I was shocked because he swore at me. He said a lot of very offensive words to me. I thought he was the best person God has given to me, but I was mistaken. These are the questions. Sakto ba nga I broke up with him? Why there are people like that who are very busy serving God and doing His ministry, but in their lives, we can't see God working in them? Can I still find a guy who is truly a God-fearing? It is hard to find a guy karon who is truly devoted in his ministry na dili lang ginatawag na showing off Christianity or pasikat or by profession lang bitaw. Bugat kayo nga problema. Sender Anonymous. Pwedeng bugatan. Taas kayo. Kalingo. Summarize na ito ni Teacher. Taas kayo ang atong problem nga gihatag sa atong sender karon nga Kabuntagon. But I know daghan kaayo ang atong mga bulawanon nga tambag. And para matabangan ta nga matambagan ang atong sender, here with us this morning is Maria Glenda A. Yosores. Yes. Yes, Good morning. ma'am. And Good morning, ma'am. Ariel Umandam. Good morning. Okay, ato ni silang mga batanon, trained nga mga volunteers para sa atong friends nga gina-build up kaganiha ang OYM. Okay, these were the people from OYM. Makauban po nato si Pastor karon. And of course, yes. Okay, let's start with Pastor. Pastor, unsa imong ikatambag? I know naminaw gyud ni karon, kabalo gyud ko nga naara siya sa palibot. Sige, Pastor. Okay, good morning. Ato pagpasalamatan ang nagpadala ni Ana sa dinhi sa atong programa. Una sa tanan, dili sa nabawa ng tinuok gyud nga senaryo sa maong sulat o maong problema. Okay. Pero ang pinaka the best din ha mao nga mag-pray kita sa Ginoo. Yes. Kay mga itagtabang sa Ginoo nga tagaan tag kahayag, tagaan ka og desisyon unsa asa ka paingon. So human sa pag-ampo, magbasa kag Bible. Magkahimo ka pakisulti sa Ginoo pinagi sa pagbasa sa Bible aron tagaan ka og pinakamaayo gyud nga desisyon. So ang question niya nga angay ba niya Sakto bang I broke up with him? Dili ta makaingon nga sakto og dili tungod kay unsa tanan. Doon natay mga world view. Ang karon sa sato doon natay mga world view. So
doon na po tayo gitawag nga ato pod nga i-consider first dili siya perfect nga tao. Okay. So sa Bible atong basahon ang 1 Peter chapter 4 verse 8 sa Cebuano nag-ingon dinhi og labaw sa tanan bato ni nga mainiton sa kanunay ang inyong gugma sa usag-usa. Sanglit ang gugma magatabon man sa kapid-an ka mga sala. Wow. Ang point din akong kwaon nga if you love a person first i-understand mo siya unsa siya nga tao. Lagi labi na nga nag-missionary siya. Yes. Oh, missionary good siya. Onya doon na lang yung mga parts yung kinabuhi siguro nga di niya pa ma-overcome. Pero nag-struggle siya. Nag-struggle siya. So di na siya nato i-condemn nga wa nagipag-asa. Okay. Oh, Let's have Glenda. Glenn, unsa po imong thoughts regarding aning nga letter? A woman's point of view. Yes, ma'am. Ang ako lang, no, nga, dili man ta maka-judge sa tao. Bisan ako, I was once 1,000 missionary 1 year ago, 1 year. So, dili ingon nga tungod kay missionary na ka, perfecto na. So, sa ato tanan, nag-struggle ta nga ma-perfect, pero si God lang ang makatabang anak nato. So, mao na siya, ma'am. Nga, So, ang question niya, sakto ba that I broke up with him? For me, siguro, insakto kay naman sila differences, di ba? Dili na siya malipayon sa ilang relationship. So, dili maayo pod nga ang duha mag-uban nga dili na pod malipayon. Duha lang ka punto, Sir Ariel. Sakto ba ang iyang gihimo nga gibulagan niya in short ang iyang boyfriend o ngano daw nga naay mga tao nga show off lang ang pagka-Christian? Okay, good morning. So para sa kuha, sa kong kaguling opinion, sakto yung gibuhat tungod kay kung nahigugma ka kinahanglan magbalipayon ka. Kung tanaw na to sa Romans 3, chapter 3 verse 10, walay tao nga matarong. So walay perpekto nga relasyon, perpekto nga pamilya sa kalibutan. Ang importante lang nga kinahanglan nga atong huhaon gayud kung unsa man ang ato ipakita. Kay ang gugma wala magkinahanglan nga perpekto ta kun dili matuod tang nahigugma. Wow. So para sa kuha, kung ang iyang pagkaaktibo diha sa bulhaton sa Ginoo, dili tanang Kristohanon nga dun espirituhanon. Ang importante lang kung unsa man ang iyang gibuhat, ang Ginoo lay maka-judge, dili kita. Okay, wala kay kastorya. Tinuod yun to tanan. Awing, ikaw, Wing. Kanang labi na kay missionary siya, kita ni Agi man punta na. Unya nagwi time nga busy ka nya dili nimo matagaag time ang imong uyab. Musilos ginang babae. Nganong dito Pero dili ang yung problema ha possessive. Possessive ang guy. Lima ka tuig gilahanggap no? Yes. No. 5 years. Then 5 years for the relationship. Mo ba? Mo to dito. So, kauban naman ginato na sa ato ang church. Basig na ayalay kanang time nga wala lang gid mo nagkasinabot niya. Wa po nimo gid siya matugkad kung unsa siya. Kay naay panultihon nga kanang karniro, kung mabasa na siya, karniro gina siya. Kanang lubo, pag mabasa na siya, lubo gina siya. Muna nga pili agid ang karniro. Kanang panultihon niya. Darrell, ikaw da. Well, she claims she is emotionally abused. Yes. That's the point I've been thinking about, and I think tama ang decision kay she's no longer happy and ang harmony sa relationship wala na, it's gone. So don't suffer, don't struggle. Pero sayang pod basin unya og naalay gamay ba nga pwede pa nga nindot kay niya kay But 5 years is a long relationship na kinilhanay na sila. Abi nimo da duha ra safety og sipyat. Nya dito ka sa sipyat, luoy man ka pero og safety okay kayo. Okay, Pastor. Pero ang ako po nakita 5 years sila nag-stay sila. Within 5 years, ngano nakasurvive sila. Yes. And then, pag-abot sa 5 years, it so happen nag-break sila. So, ako nakita, niya akong basahon din Okay. kini siya, contribution ni siya, gikan sa to ang mga pastors. So, ingon din nga doon lang tayo gitawag nga mutual love. Mutual love. Yes. Then, mutual respect and mutual loyalty. So, ako nakita, nga ang story is 5 years sila nagpadayon. Onya, natabo lang yun siguro nga doon mga butang nga di lang sinabot. Then, ikalas din it is better to break a heart than to break a home. Okay. If nahuman na nila, for example, nahimo na gyud nila ang isa-isa unsay mga maayong butang apan islaw ka sinabot, then nakaingon siguro nga sakto yung decision nga undangan. Pero sa pagkakaroon kaingon ko daw dili pa usa siguro lagi. Kay kapag unfair po sa part sa lalaki. Okay, well sa atong sender, I hope nga mas mahatagan pa ka og deeper pa nga mga advices. Ayaw ka-hesitate sa pagduol kang Pastor Danny o siya andam nga makikistorya kanimo kay mas maayo gyud nga mas
masabdan ang tanang detalye sa maong imo nga problema. So I hope nga mahatagan kini siya og gamay nga solusyon sa pagkakaron. But si Pastor Danny ready alang kanimo. Mga kahigalaan, alas 7 na ang takna sa Kabuntagon ug amo kamong giimbita sa pakig-uban kanamo samtang kita magaampo og magahatag, magasubmit sa atong kaugalingon ngadto sa atong Ginoo sa atong 777 prayer. Ako basahon Akong basahon mga kaigsuonan ang balaang kasulatan dinhi sa Juan kapitulo 17 hangtod sa 10 sa Bisaya nga Biblia. Og sa nakapamulong na si Jesus niining mga sultiha, gihat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit og miingon siya, Amahan, ang takna nahiabot na. Pasidanggi ang imong anak aron ang anak makapasidungog kanimo. Sanglit gihatagan man siya kagahom ibabaw sa tanang katawhan aron sa paghatag o kinabuhing dayon. Og ang kinabuhing dayon mao kini ang ilang mga pagkaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong pinadala dinhi sa yuta. Gipasidunggan ko ikaw, sanglit natuman ko man ang buhat nga imong gitugyan kanako aron akong pagabuhaton. O karon, Amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo ni adtong kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Gipadayag ko ang imong ngalan ngadto sa mga tawo nga kanako imong gitugyan gikan sa kalibutan. Kini sila nga mga imo, apan gitugyan mo sila kanako og ila gibantayan ang imong pulong. Karon nahibulong sila o nahibalo sila nga ang tanan nga imong gihatag kanako nagagikan kanako o kanimo. Kay gihatagan ko man sila sa mga sulti nga imong gihatag kanako og ilang gidawat kini og nahibalo sila sa pagkatinuod nga ako gikan kanimo og sila nagatuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Ako nangamuyo alang kanila, wala ako mangamuyo alang sa kalibutan, kundi hinuon alang kanila nga imong gikatugyan kanako kay sila mga imo man. Ang tanan nga mga ako imo og ang mga imo ako og diha kanila napasidunggan ako. Mga kaigsuonan, ako kamong dapiton sa paghimo sa pinasahi nga pagpamanandong pinagis pagampo. Kung asa man tadapit karon nga takna magaduko kita sa tong ulo og magahimo ta sa pagampo. Labing gamhanan nga Dios nga anaa ka sa kataas-an sa mga langit. Amo kang ginasimba karon, ginadayeg o gipasalamatan tungod sa imong balaang nga pulong nga imong gipadayag kanamo. Ang amo Ginisus usa ka minampuon o gidaog siya sa iyahang pagministeryo ning kalibutana. Maingon sab kami o Dios nagkinahanglan og kadaogan gikan kanimo. Niining taknaa ang tibuok kalibutan imong katawhan nagapangamuyo og nagkinahanglan sa imong kalinaw nga ihatag nimo sa matag usa kanamo. Dunay mga pamilya karon, dunay makatawhan karon nga dunay mga problema silang kinabuhi sa panglawas, sa panginabuhi, relasyon sa panimalay o sa palibot uban usab sa kalain-lain nga mga suliran sa kinabuhi. Ginoong Dios, ihatag kanamo ang imong balang espiritu nga mao'y maghatag kanamo og kalinaw. Panlangin ni ang tanang katawhan nga nagahimo karon sa pagpangamuyo o ginaot pa nga ang among kasing-kasing unahuna anaa kanunay si Jesus magapuyo ug magbadaogon unta kami batok sa sala. Ang among pag-ampo o Dios ning taknaa nga ang imuhang presensya magauban kanamo og tabangi kami sa kanunay ang amo ang kinabuhi malipayon kami taliwala sa mga pagsulay. Og salamat sa tanang butang nga imong gihatag kanamo. Panalangin usab o Dios ang imuhang iglesia sa tibuok kalibutan, ang tanang katawhan og sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo among gitugyan. Amen.
Pagkahiya ang kasing-kasing mo. Gusto ka na mausap o magbago. Karon dawata na si Jesus, imong Kristo. Kamanan siya sa pag-usap sa dalan mo. Karon na gyud ang pag-usap, putliw na tuwang atong kalag, balang pulong niya atong kinabuhian. Ang mga katalagman nagapakita sa ilhanan. Ang pagbalik niya ako ikaw maandam. Pagkahiya ang kasing-kasing mo. Gusto ka na mausap kong magbago. Karon dawata na si Jesus, imong Kristo. Kamanan siya, kamanan siya, kamanan siya. Sa pag-usap sa dalan mo. Igsuon ko, dili ang pinakamaayo, ang kaluwasan ta, ihalang ka Kristo. Pagkahiya ang kasing-kasing mo. Kung gusto ka na mausap kung magbago, karon dawata na si Jesus, imong Kristo. Kamanan siya, kamanan siya, kamanan siya. Sa pag-usap sa dalan mo. Ayaw pagkahiya ang kasing-kasing mo. Gusto ka na mausap kung magbago. Karon dawata na si Jesus, imong Kristo. Kamanan siya, kamanan siya, kamanan siya. Sa pag-usap sa dalan mo. Nagabalik kami diri sa Panimbaya sa Kabuntagon alang sa paghatod kaninyo sa inyong mga greetings ug ingon man sa paghatod kaninyo ug mga balita sa atong palibot. Now on the first line we have ASI partners with PNP. We have Ivan May Akob for the details. People need help. Adventist Layman Services and Industry, in partnership with Police Regional Office 10, health workers, and health officials, barangay officials are here now today to respond for one reason: to help the needs of people.
Ay doon na gid may pagbati nga magtabang na naman may reading nga mga goods o kanang ACNCMC Group of Adventist man sila nga mga members nga nagtampo sa money sa mga goods aron nga kung doon ay mga kalamidad makatabang dayon. Ang Police Regional Office 10 inabagan usab sa ato nga mga opisyales sa ESI ug mga miyembro niini nagahimo sa pang-distribute og relief goods dinhi ug ang rule sa PNP mao ang pag-secure na usab sa area para dili makagubot ang ato nga mga katawhan. So tungod kay doon naman tay mga personahe gikan sa Police Regional Office din atong na-maintainer ang kaabsay ug ang kalinaw sa pagpang-distribute sa ato nga mga relief goods. Every calamity nga moabot dinhi sa Gusa, ang atong Seventh Adventist Church diri sa Gusa naka-decide din mi og pag-counter sa 20,000 nga ilang na raise sa ASI ni counter pod ang local church sa Gusa Seventh Adventist nga mao pod ang mohatag og 20,000. Pastor, unsa kadako ang obligation sa church sa ingani nga mga kahimtang sa atuang dakbayan? Kung maghisgot tag unsa kadako, dako gud kayo. Tungod kay ang church, ang function sa church sa community dili lamang ang pagwali pinaagi sa doctrinal presentations kundi ang pag-serve gyud sa mga katawhan labi na sa mga biktima sa kalamidad. So community service gyud ang usa sa pinaka-effective tool aron nga mapakita nato sa ila ang love ni Jesus Christ ngadto kanila. We plan to, according to the President, nga we plan to have layman to take care of these people not only for personal things and material things, also spiritual things. Nagpasalamat lamang kita sa atong mga empleyado, mga kauban sa konseho, mga stakeholders, nga atong mga partners, nga in times of calamity, panahon niini, anaa sila kanunay, labi na ang Seventh-day Adventist, wala nagkulang sa ilang pagtubag sa among panginahanglanon, paghatag o ginabang sa mga biktima. Ilabi na ang biktima sa baha ni atong Agosto 30 nga kalit kaayo nga miabot dinhi sa among barangay, wala namong damha nga inadto kadako ang tubig sa Bigaan River. Nangambak na lang largo sa mong balay kay dako naman kay ang tubig nya. Wala gid mi na kuan, mi nadala sa gamay. Na nanglakuan na lang yun mi kay kalit ra magdako kay ang tubig. Magpasalamat gid mig dako gid nga pasalamat kay makuan gid kay wala gid mi gamit sa kusina, may malungagan, wala. Pasalamat gid mi ang gihatag apil mga sanina, pasalamat gid mi sa ASI nga naghatag sa amo karong adlaw. Daghan gid kayong salamat. Lipay mi nga natabangan mi kay wala gid mi gamit bisag gamay. Karon na nami magamit. Tako gyapon kay mong kalipay nga natabangan mi sa kapitan, sa tanan nga nagtabang. Salamat gyapon mig dako. Ang mga panghitabo karon usa lamang kini ka ehemplo sa gibuhat sa Dios samtang ania pa siya sa kalibutan. In Matthew 25:40, "For whatsoever you've done unto my people, you have also done unto me." At your service, Ivan May Akov for Hope Today. Karon lain na po atong tanahon nga video. 3-in-1 activity ang gipahigayon sa Bureau of Fire Protection Cagayan de Oro City. Let's watch this. Maabtikon og madasigon ang atong mga higala sa Bureau of Fire Protection samtang sila nagahatag og usa ka talagsaong activity dinhi sa Kanituan Elementary School. This is a 3-in-1 activity: fire, earthquake, and disaster management drill. Sa kada bulan, doon ay atong na all year round nga trabaho sa Bureau of Fire Protection. Pero sa kada bulan, magkalain-lain ang team up. But the same, ang atong
programa sa Fire Safety Awareness Campaign the whole year round yun again. And again, as mandated, sa isa sa among mga programa ko ng public fire safety awareness program sa kada barangay. Then aside sa mga barangay, sa mga eskwelahan usab, diha, dunay atong himon nga fire safety awareness campaign through lecture, fire drill, organization of volunteer fire brigade, o kanina dayon nga programa ang atong gibuhat karon. Importante gid kaayon kini nga 3-in-1 drill, earthquake, fire and disaster management. Kay ang atong area, barangay Kanituan is really prone of disaster, like especially typhoon and floods. Preparedness and awareness of this drill will make them prepared of the thing to happen in the future. Grabe kay ni siya ka-importante nga awareness, no? Kay dili magyutanan sa atong community kabalo about ani sa kaning disaster awareness unsa nila pag-protect sa ilang kaugalingon during sa mga disaster, especially na kita kabaluta nga anytime mahitabo sa ato ang fire o ang linog kay di ba na ato naman ang natistingan especially sa katong mga balay nga dikit-dikit isod kaayo nga dili ta kabaloon sa atong buhaton. So kani siya especially sa mga bata karon kabalo ko pag uli diri nila sa ilang balay ila maning ma-share sa ilang mga parents o kaning mga parents pod makabalo na pud sila sa ilang buhaton. So salamat yun kayo sa Bureau of Fire Protection. Handa rin ako karong Kabuntagon kay saan paggamit ang fire extinguisher niya. Sa mga drill sa linog o sa sunog. Sama sa kainit sa adlaw, ingon ani usab kainit ang atong mga higala sa Bureau of Fire Protection sa ilang kampanya nga maandam kitang tanan sa bisan unsa nga kalamidad. This is Charm Pamisa Sineneng, kaninyo Panimbaya. Daghang salamat sa atong mga fireman diha sa Bulwa. O ato na usab mga kapaglawom, ato na sa tanahon ang vitamin giving nga gihatag sa gihimo dito sa Barangay Lumbia. Mubalik si Iban Akob alang sa detalye. Maayong buntag mga kapaglawom, aniya ta karon sa Barangay Lumbia diri sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro alang sa pag-cover sa ato ang medical service nga gipahigayon sa usa ka civic organization. Among gipili diri sa Lumbia kay ang kasagaran ang sindong victims naa nabutang diri sa Lumbia og sila ang among napilian nga among i-distribute ang among mga vitamins B12. Ang available karon nga for distribution is vitamin B complex. So B1, B2, B6, B12 and these are in the tablet form. So ang among gi-coordinate diri sa barangay level sa Lumbia together with sa barangay captain o Kagawad Zamora specifically nga i-identify nato diri ang area o ang mga tao diri nga nakinghalan yun sa supplementation. So we identified kay naman tay mga 183 available nga mga bottles. Then ang sulod po na is 180 tablets each. So we could actually distribute up to 1,000 people good for 1 month supply na B complex. Ma'am, pila gani mo kabuo karon from Lions Club nga naa diri? I think we are 11 members of CDO Metro Lions Club. Ang main objective gyud sa club is for vision screening and also to provide free classes. Pero one of our programs is health and wellness. So since naapoy among one of the members po nga president po sa Adventist Hospital, Lion member po siya, Lion Edgardo Torniado, siya po na nag-supply sa ato ang vitamins karon mo ni among nahimo ning activity karon. But this is very important to prevent vitamin B deficiency.
to promote also wellness sa atong families. Dako kay nga pribilehiyo no, privilege sa mga katawan sa Barangay Lumbia, ilabi na ang konseyo sa Barangay Lumbia nga nakadawat nini mga B-complex nga vitamina nga gikan sa Cagayan de Oro Metro Lions Club no. Luyo sa kalayo sa among barangay, ila pagimig nakita nga matagaan gyud og mga vitamina nga atong mga katawan dinhi sa Barangay Lumbia. Sir, unsay mo may kaistorya sir sa nagdumala ani nga kalihukan? Nagpasalamat kog dako ila bagi sa nag-sponsor. Salamat kayo. Dako akong pasalamat sa kuan nag-sponsor ani nga dako ang katabang sa mga katawan diri sa Lumbia. Okay, pasalamat di ko nga dako gi kaayong gihatag sa Ginoo nga grasya sa amo karon nga makatabang gini sa among panglawas. Daghang kay salamat gi kaayo mga nakadawat gid mi aning tabang ninyo. Fulfilling our social responsibility creates a priceless joy. As we love our Creator, we are also to love our neighbor, especially in the wellness of being, since health is a priority. Ivan May Acob, kaninyo Panimbaya. Thank you so much sa tanang mga details nga atong nadunggan gikan sa atong mga agencies nga naghatag sa atong mga community services. Yes. And Okay. kita pod karon ready na pud ta alang sa atong mga greetings. Yes, greetings Ang na. atong mga birthday greetings nga ihatag nato dito kang tawing sa atong kauban diri sa atong Hope Channel, ang atong cameraman at the same time ang atong higala nga matod. Happy birthday og ingon man kang Vinks. Binky, Binky Barrientos dito Barrientos. gikan sa Europe. Layo ako eh. Oh, layo kay ni Belgium. So kinahanglan da Europe. mo kanta jud ka karon. Okay. Gikan ni kang Happy Ma'am Andres. birthday everybody go. Happy birthday to you. Happy birthday sa Happy tanang birthday. mga nag-birthday karon. Sorry wala si Lovely, walay mo pa kurog-kurog karon sa iyong tingog. Happy Sabat sa tanan ug labaw na sa mga host. Pasalamat kami og dako sa Hope Channel kay bisan og layo kayo mi apan ma-view namo kini nga program through YouTube. Panimbaya sa mga church members diya sa Bulwa, labi na sa Gaabon, Bernie and family, De Los Reyes family, Banawag family, Ogsod family, Art and Viv Galarpi and family, Dudong Fabricante and family, ug sa mga Malyaw family diya sa Zone 2 Upper Bulwa. We miss you all from Bob and Bing Maalyaw diri sa Nebraska, USA. Uban sa among mga anak nga sila si Daphne, Steve, Claire o Brian. Okay, happy Sabat. Akong i-greet ang cousin diya sa Belgium, Europe. Happy birthday, Barrientos Binky, gikan kini kang Ma'am and Pastor Lagunday. Ug ako i-greet si ang Opol Church atong niaging Sabado didto mi sa Opol. Daghang kayong salamat sa inyong pag-accommodate sa moa sa atong social nga ang kining binignit nga grabe kadaghan. Daghang kayo. Nagdalag social dito si Daryl, Overloaded murag meals. nalipong kaon sa binignit. Og sa inyo hang paniudto, pamahaw, panihapon. Og pamahaw na po. pa gyud paniudto. Wala na panihapon. O Daghang dagang salamat salamat kayo sa pamilya ni Gabgab. Yes. Antigua, Manubag. Antigua Manubag family. Thank you so og sa much mga sa elders, pag-accommodate. sa mga elders. Especially sa among sleeping gears. Oh, sa mga elders o sa mga kaigsunan nga nagpaabot gyud dito sa Hope Channel. Daghang kayong salamat Okay, sa da inyo. for your greetings. Una sa nan akong i-greet, ako Panimbayaon si retired Colonel Toto Varias, kauban sa iyang anak si Jonilo Varias diya sa may kamamanaan, then sila Ma'am Kere, Apin, Irene, Abing, og ang Ilarina family, Lloyd, Annie, AJ, Alimar, Shepard, tanaw sila diya karon, maayong buntag kaninyo. Oh, good morning and happy Sabat sa tanang mga viewers and staff of Panimbaya. I would like to greet my famous parents, Nana Arlene and Papa Oswaldo at Barangay Consolacion, and also to my loving Lola Isadora and to the rest of all my friends and relatives from Cheryl Yaban Madronio. Ako pong ipanimbaya ang atong mga kauban kay Galaan Dina sa Kanituan Elementary School headed by Mrs. Marjorie Obsuma. Kauban ang atong mga kaigalaan diya sa Bureau of Fire Protection Bulwa, Cagayan de Oro City. Kabalo ko nga naminaw mo diha karon kauban nila ni Senior Fire Officer 3 sa tuyara nga apelyido Caracos. Thank you so much. Okay, akong ipanimbaya ang among pinakakusog nga boss si Rex Gonzaga.
og kauban siyang wife gikan kini kang bilin ug kang jungjong. Happy Sabat ya boss. Pinakakusog namo na Yes, boss. and generous po kayo na to. Sponsor na to sa Hope Channel. Panimbaya sa Rodriguez family, Labro Shiraishi family diha sa Quezon Province kalayo, no? Rainbow Association at Carmen Church, maayong buntag po kani. Akong i-greet akong family nga si Tuts ug si Tats. Greet po nako akong Mama Beta, akong mga sis nga sila Manang Dulce, Doris ug Ing. Greet po nako akong mga friends silang Chow, Jordan, Dana, Abby ug Ella nga tuwa sa California, USA. Greet po nako akong friends sa nasa Tinaw Church sila Chacha, Ruby ug Siging. Greetings gikan kang Melbet Ival. Colango family, lovely Rovi, Colango, and to the rest of Galarpe family, especially RB Jane Joy Galarpe. Galarpe. Greetings from Daphne Maaliao of Grant, Nebraska. PS, magkita ra tapuhon. Thank you, Panimbaya. Happy Sabbath to all the viewers of this segment. Want to greet my family in Villanueva Church, Kamatura, Kayanong, and Villanueva Youth, as well as my brothers and sisters in Christ. God bless your show, and thank you for always posting it on YouTube. Greetings coming from Munggulia Adventist Church, Vivian Kayanong. Happy Sabbath. Ako Panimbaya, si General Ricardo Bisaya diha sa Port Infantry Division sa Camp Evangelista. Panimbaya po nako si Gomez family sa Woodland, Buenauro, si Jisa sa Qatar ug si Royce sa Dubai. Thank you and happy Sabbath gikan kini kang pon gikan sa Puntod, Bisaya family. Good AM. Panimbaya sa Kabuntagon ug happy Sabbath to Mr. and Mrs. Gibingkan and family. Panimbaya pod ni Emily, Alistair, Roa ug Mama Sabeth, Alan Casidar from Luloy, Roa. Good AM. Panimbaya sa Kabuntagon ni Mr. and Mrs. Ben Malalis and family. Sa Panaon, Miss og Panaon, Miss Samis. O panibaya po ni Mr. and Mrs. John Pailaga o sa Panaon Church members, Miss Samis Occidental. Good AM, panibaya sa Kabuntagon ni Pastor and Mrs. Piteros o iyang apo nga gikan America and family from Loloy, Roa. Panimbaya diya sa akong mga kids nga dili mo absent sa Hope Channel. Basta Saturday sila Monjay, Myray, Baby Ching, Baby Eli, o Baby Doye. O happy Sabbath po sa Pena family, o Gabriel family, labi na sa Mambatangan Estate Church. God is great. Gikan kang Munjing. Happy Sabbath to all. I wanna greet Kanama family and Luntayaw family. Tsada kayo yung program Makadasig Jude from Lalay Kanama. Thank you. From Happy Sabbath sa Orestela family, Franco family, ka Pastor Harlan Gaid, o sa tanang mga workers sa Zamboanga, Peninsula Mission, panimbayagi ka ni Brother Dan Casio. Okay, akong ipanimbaya ang akong pinalangga nga pamilya. Gikan kini kang Sivan family, iyang anak nga si John Hoster, Sivan o sa tanan nga nagtanaw sa Hope Channel. Salamat, happy Sabbath. Akong ipanimbaya ang Flores family o Dumpor family nga nagatanaw diha sa Upper Carmen, kang Pastor Sanes, Pastor Galarpe o kang Ma'am Rugay o kang Vincili Ramos sa Central Church. Padayon ako panibayaon ng Bisaya family na karon sa Central Church. Good AM, panibaya sa Kabuntagon ug happy Sabbath to Chris Aureliano, Melanie, Roland, Alnet, Olga, Rami, Archie from Loloy, Roa. Good morning ug happy Sabbath. Malipayong panibaya sa akong mga auntie nga naa karon sa Masimag, Tagbak, Talakag, Bukidnon. Nila Niknik, Salungayan, Gina Parente ug Nivi Parente ug labi na jud sa akong mga igagaw si Nessie Blessing, Kinkin Chidong ug Ate Benben. Greetings from Shane Nicole ug Precious Kate Patalinghog sa Kalaanan. Good AM, panibaya sa Kabuntagon to Mr. and Mrs. Limuel Olarte and family sa Panaon, Misamis Occidental ug sa mga tanang membro sa Panaon Church. Gikan gihapon from ay kang Loloy, Roa. Panimbaya og happy Sabbath kang Lolo Eddie, Lola Emilia, Ate Lablab, Inday Dudong, Auntie Denzel, og happy birthday kay Mama Cheryl Patalinghog og Jeter Patalinghog. Greetings coming from Shane Nicole og Precious Kate Patalinghog sa Kalaanan. Greetings and happy Sabbath to Kweth, Yami, Kai, Magnetico family, and Uwasan family of Mulugan, El Salvador City. I would like to greet happy Sabbath to all the members of Mulugan SDA Church coming from Dunmags. Happy Sabbath diha sa Amoros SDA Church, Castillo family, Tagarda family, Paira family, ug Yamin and Puntanar family. Og happy Sabbath diha sa Central Church, amo ang church pastor, Pastor Jimenez, kauban siyang wife, og sa amo ang tanan nga mga church officers nga naa sa Central Church Cagayan de Oro. Og sa tanan nga mga taga Hilltop nga naa sila dire. Daghang kayong salamat. So much.
Naadiri, nag-message ka ganiyan, na-inspire sila sa message. Wow, pinaagi kayong salamat sa songs. inyong mga gwapa nga mga kanta. O sa Wala atong na mga time. kameraman o wala na tayo mga among floor director, nagsige na siya sinyas, kalabayo na siya sa board. So mga kapaglaom, ayaw kalimot nga ang usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pagkigdait, pagtinabangay o pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog og himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel. Kami kanunay kaninyo naga Panimbaya sa Kabuntagon. Okay, greetings. Happy Sabat sa kang Sister Ching Ching, Nanay Bibing, Tatay Ray, Lola Esther, Lolo Celo, Omongos, Panimbaya po ko sa Rainbow Association Youth Society, labi na sa Quiet Hour Church. Youth, happy Sabat sa tanan. Okay, akong Panimbaya ang Huso family o inabinal kang Jingjing Huso, happy Sabat sa tanan. O diha sa Carmen, kay Vitamis pag-anhaon niya. Kung sa ilang asosisyon, daghang salamat. Thank you so much everyone. God bless you. I love you all. I love you all. all.